Oh. Hah? Nasima. Hoy, ubayang mo siya si Ma. Ubayang mo. Siya si
She's looking at you. That's correct. Bagay na naman. Bilang.
Coba ini serat-serangan deh. Ini kayak serat-serat. Apa serat mau gede? Beda-beda nasi mak. Serat udah. Ay, ma. Ay, mas, kamera pangan mas ma. Mas ma. Kamera si kakak. Si ma si Bella, si Remy. Si Bella man, si Remy, gumma si kakak. Ada.
ka? Ha? Puro ka? Ini stop. Gumira na tiya kami sila. Pero bismillah na kata ka. Kailangan gumira na tiya atas na siya. Uy, mungkin ka nagkira. Nagkira. Yan ako nagseleksyon hindi kasi yan ako. Yes, ma'am. Apa kailangan sa kita isang polis na si Bapak Engineer. Oh, nakapulong. Nakapulong. Ha? Binali ba ka engineer? Yung si Bata na. Sumunod sila. Ha? Wala, sumunod sila. Ano sila? Ha? Pero di na si Kaka o si Gay. Mili na, bumigil si Kaka. Mamimili na si Bella pa na. Oh? Talaga? Okay, see you again.